Sa mga Silingan ako diya. silingan na kapit ko mag-ilat. Wala sakit. Nawala mo sakit. Di ba? Tingnan sila yan. Tingnan na. Kayo na tayong ubo nga. Pila nakatil na yung ubo. Makadlaon lagi. Ang mga iro ba? Ah. Tinggi ang ubo na. Bayra ba niyang nagko. Ilumban. Pagdiyan ng bamba. Pilikam. Hindi daklas ang pila. Pilikam. Nagdala ko ito na. Namun kasi high blood. Okay na boss, mamaya na ka. No? Jesus, may maayo namin just jogging pants yan. Ano po na, apoy patay ho? Pangan. Ano po patay? Ang patay. Ano ba buliganan? Dagat na sa sapa. Patay na hayang. Ay patay. Yan guys, welcome to my channel. Thank you for watching my YouTube channel. Bye-bye.